Unsa man ning laing nga pagtulunan. 1 Timothy dihapon chapter 3. Pantaya kay pag-abot na mo abot tag 15 kay mo man context. Og ang obispo kinahanglan dili badlungon og siya usaray asawa. Pangutana, ang inyo bang obispo minyo? Wala ko niginganlan. Pero naghatagdaan ang Biblia. Kaya ang ubang obispo dili ninyo. Mauna may mo interpret kung siya nakasulat sa 1 Timothy 3:15. Na mahibaw anahin noon nga wala sila authority. Kaya ang gisgutan sa 1 Timothy 3:15 nga ang iglesia mao ang pelar katong obispo nga minyo. O ang obispo kinahanglan dili badlungon. Og siya usaray asawa, mapugnanon sa pagalingon, mabuot, maogdan, maabi-abihon, maayos sa pagpanudlo. Diri ko kanang makita ninyo nga gi-highlight igsuon, usaray asawa. Kung nag-claim ta ang 1 Timothy 3:15, kita na ang pangutana, ang inyong obispo may asawa ba? Next. Verse 3. Dili palahubog. Dili tigpanukbag. Hinunuan balumog. Dili palaway. Dili may gugmaon og salapi. Pantaya, dili palahubog. Kung pananglitan, adunay obispo o naasa leader sa church, unya mapakita pa din sa social media na mag-inom og beer. Ay, dili mayo. Mag-inom og bino, mapakita sa social media, mag-inom og bino. O sa giingon sa Biblia, dili palahubog. Isa nga, gamay raman na ignon, Pastor, narabay sinultihan, drink moderately is the school of drunkard. Ginagmay nga inom, pag mo receive na imong lawas, mo adjust na imong lawas, madagandagan na siya. O sa giingon sa Timothy 3, aron mahibaw na to, sa context, sa 1 Timothy chapter 3, verse 15, tanawa, kinahanglan bag nga ayo, okay? Ang iyang pagdumala sa iyang kaugalingong panimalay. So kung magdumala sa iyang kaugalingong nga panimalay, question, ulit tao o minyo? Kung ang leader sa church, mapastor, maministro, mapare, nag-ingon, kinahanglan, kabalo, magdumala sa iyang kaugalingong panimalay. Ang uban, Pastor, wala magani diha ang word nga minyo sa versikulo 4. Atong testingag sumpay. Nga magadumala sa iyang mga anak, aron sila magamasinugtanon o magamatinahuron sa tanang paagi. Mauni ang konteksto sa 1 Timoteo 3:15 nga ang mga leaders sa church, ang obispo, ang pari, ang pastor, tanan, kinahanglan magdumala sa iyang anak. Ang imong church, dili minyo. Ang inyong leader sa church, dili ninyo. Dili mo claim nga kamo. Ang 1 Timoteo 3:15 ka ng church diya. I'm sorry. Dili gid siya mao. Nganuman, ang gisgutan diya, ang leader sa church, sa gisgutan sa 1 Timoteo 3:15, mga minyo. Clear ang teaching sa Bible. Next, usa pay giingon diri. Kay kung ang usa ka tawo dili baka mao nga magdumala sa iyang kaugalingong panimalay unsaon man niya sa pagkatagad sa iglesia sa Dios. Meaning to si kinahanglan man nyo ka, kinahanglan kabalo ka mo dumala sa imong panimalay aron kabalo ka mo dumala sa imong simbahan. Unsaon nimo pagdumala kun dili ka minyo. Di ako di istorya, balaan nga kasulat.